na ay buotang hari dinhi sa atong unang pagbasa si Ezekias nga nabutangan siya hubag sa iyang lawas o niya padung na siyang mamatay. Ang Ginoo niuyo na sad no nga mao gitoy iyang ikamatay. Pero mihilak si Ezekias tungod kay wa dili ingon nga hadlok to siyang mamatay, tungod kay naa pa siya daghan nga gustong alagaran, isip instrumento siya sa Ginoo para ipaabot ang hustisya ug panabang ngadto sa mga sakop sa iyang gingharian. O gidungog sa Ginoo, gitagaan siya another 15 years. Nga tawgon ra ba ni nato usahay og second life. Dili pa na second life ha, basta ni apatas kalibutan, first life pa na siya. Nya og mamatay ta dinhi, maabot na ta ngadto sa langit, mao na toy second life. Sama sad sa death, niya sa ta dinhi first death nga wa gyoy exempted, ang tanan maapil gyud, nya tuwa say second death didto sunod nga kinabuhi nga mao ang impierno. Gilingay mong tupad ina hadlo ka sa second death. Ana. Ang atong buhaton di kita mahadlok sa first death. Ayaw naghadloki ang first death. Ang atong kahadlokan mao ang second death. Kay impierno man to. Nya ang kanisang first death dili ni unta nato likayan, kay di man ni siya malikayan, igo ra ni natong pangandaman. Ang kadtong second death mao toy pwedeng malikayan, so mulikay ta ato. Nya unsa man aron ta makalikay, muduol ta sa manluluwas. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, giluwas mo ang akong kinabuhi o Ginoo, busa dili ako mamatay. Gilaing-lingi sa imong tupad ing na ako no tuo na gyud ko nga dili na gyud ka mamatay. Ing nako no unsay reaction. Mingon siya di gud taon nga naglisod mangi kog lakaw. Ang kuan ani ang lungtad dili ta mamatay aning atong lawas kaning first death. Ang gipasabot gyud ani ang atong kamatayon didto sa impierno, kanang gitawag natog second death. Di kita mabanlod sa impierno basta nagpaduol tas Ginoo. Nya unsa man pagpaduol sa Ginoo, kuyog niya. Bisag asa siya, mo na gibuhat sa mga apostoles, kuyog sa Ginoo. Sa dihang niabot na sila sa usa ka uma, nya adlaw igpapahulay, gipanggutom sila, nangaon. Ang mga dili kuyog sa Ginoo, ang mga Parisiyo, nagyaw-yaw, ingon sila nga, oh, di man na pwede. Ana, ingon Ginoo, why dili pwede, basta kuyog ko nila, kay ako maoy magbuot unsay buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Siya maoy balaod, siya say tig-implementars balaod. Nganong ang Ginoo man, tungod kay siya usa ka mahigugmaon, nya usa sad ka makiangayon nga Ginoo. Munang niingon siya, nakasabot pa lang unta mo sa kahulugan nga nag-ingon ang Ginoo, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy, dili unta ninyo pakasadon kini mga tawhana. Ang atong Ginoo mga igsoon maluluyon, munang doon natay divine mercy. Pero kinsa man sa iyang kaluyan, kadto ra sang mga taong maluluyon. Pasabot inigda na to ngadto sa Ginoo sa atong kaugalingon, kinahanglan do natay ikahalad niya nga kaluoy. Nga do natay labing menos usa ka tawo nga gihatagan nato kaluoy. Gilain na sang lingi si mong tupad ing na maluoy ka ng mga kawatan, ing na ano, maluoy mo anang panalitan ka mong mga asawa, maluoy mo sa inyong bana kon mga bit,
o masuko. Oh, suko dayon. Maluoy mo sa kabit sa inyong bana, labi magsigi gyud og kupot, di gyud mo buwag. Maluoy mo. Suko dayon. Kamong mga ginikanan, maluoy mo sa inyong anak o tapulan kayo, nga di gyud mo bangon, di sad mo trabaho, nga dako kay kaon, maluoy mo o masuko. Suko dayon. Kinsa may inyong kaluyon, ang kasagaran ginatong kaluyon no, ang atong kaugalingon. Makasa na gyud atong isikataw, maingon din ta, kaluoy nako, gibinuangan ra gyud ko niya. Kaluoy nako, iya ra gyud kong sigihag-singhag. Kaluoy nako, iya ra gyud kong bakakan. Kaluoy nako, iya ra gyud kong ilad-ilaron. Nabali na ng imo Ang kaluya ang makasasala. Kay ang iya anang second death na miligro na. Hapit na moabot niya. Maluoy man kita sa tao nga kanang hapit na gyud mamatay. Kinsa man ang hapit na gyud mamatay og tinuod yung mamatay in eternity kanang mga makasasala. Muna sa atong paggamit sa Dios nung kaluoy para sa mga makasasala, malikay ta sa second death. So sayon ra day kaayong likayan ang second death. Atong kaluyon, kaluyan ang mga makasasala. Ang mga tao nga nakalapas sa balaod atong kaluyan. No bitaw si David gigotom matud pa ni Hesus ni kaon sa paan nga para ra gid atos mga pari didto sa templo. Pero tungod kay si David naningkamot man aron mabuhi og makaalagad sa Ginoo, gihatagan siya kaluoy, wa siya pakasada. Ang mga pari sad kuno didto sud sa templo siging lapas sa adlaw igpapahulay, pero matod pa ni Hesus wa sila pakasada. Kay nga naman nag-alagad mas Ginoo, gikaluy-an sa Ginoo. So kaning mga makasasala ato ni silang tudluan nga moalagad sa Ginoo. Unsa may usas mga sala kanig yung atong gugma sa salapi. Nya unsaon man nato paghatag og kaluoy, papalitog slat. Ang lain sad kanisang atong mga kaigsuonan nga kusog kay mo scam, kanang scammer ba? Ako kibaw na mo ana ako nang sige announce dire, daghan ang nagamit sa akungan nya kay gasige man ta dinhi grace og funds para ani ato mga slots, mga donations, naasay na grace og slots akungan gapoy gigamit dinhi sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod, usahay mga Siano o sa ilang ipamutang mga title unya mangayo dayog kwarta. Sala ba yana kay nangilad sila. Muna isip atong paagis pagkaluoy nila mo exercise taog prudence. Ang inyo ra gyung tan-awon, una official nato nga YouTube channel kaning Padre Siano Ubod, kana mo'y tan-awag una, mga 196 ning atong subscribers. Unya inigtan-aw ninyo ani, pangitaa dayon ang atong i-post, itong i-flash nga mga official contact numbers, contact persons o account numbers. Asa man na makita, inigkanta panahon sa offertory song aning atong online mass o sa final song. Nya kung inyo nang tan-awon, makakita na mo diha, ala screenshot na siya. Nya kana mo'y sunda sa inyong pagpadala dinhi kwarta nato. Nya kung magduda gyud mo, ala tawagin ang number diha ngatong gibutang. Nya sukit-sukitag maayo aron mahibaw-an nimo nga taga dinhi gid na, dili na tagalaing planeta. Aron ang inyong kwarta nga i-donate gani sa simbahan moabot gyud dinhi sa simbahan og sa proyekto nga atong kaning gihatag nga or atong gihimong tumong. Pasabot mga igsoon, ang kaluoy dili lang magsigil ang taghatag sa mga tawo makasasala, kung dili tudluan nato sila maningkamot kutob sa tong mahimo nga maminusan ang ilang sala. Nya kung mo ilad yung i-insist, human na sa ta mo exert og effort sama ni Kristo, nagpakamatay gani gid siya para mawa atong sala,
because of His mercy. Unya mo insist gyud sila, wala na taanay tulubagon. Dili na taana guilty ngadto sa Ginoo. So inaot unta, dili ta mga matay kung dili mabuhi. Apan atong hibaw-an nga ang mabuhi ra kadto ra gyung mga maluluyon kay kaluy-an sad sa Ginoo.